Ang kagahapon karon nga atong hatagan og pagtagad kagahapon sa usa ka lalaki nga nagpatago sa pangalan Jericho, nagasamtangan na nibuyo sa Plaridel, Misamis Occidental. Jericho, kung nagpaminaw ka man karon, ani ang kining imong mga panid sa kagahapon. Kuya Romy, mayong gabi kaninyo. Mayong gabi usab sa tanan nga sama ka nako kaniminaw din imong programa. Ako di ay si Jericho, nanimuyo din his Plaridel, Misamis Occidental. Kuya Romy, sa edad nga 16 anyos, nag-stowaway ko. Niadto ko sa usa ka lugar nga diin gituhuan ako nga sa maong dapit maangkon nako ang kaharuhay sa kinabuhi. Maangkon nako ang akong gipangita, ang akong gipangandoy nga kaharuhay. O aron inyo kayo nahisabtan ang kinatibuk-an niining akong kagahapon. Ako kining sugdan. Sige na! Sakay na mo kay mularga na ang sakinan! Muot mo sakay ko. Bahala na. Bahala na asa ko mapaingon na. Musakay ko na yung mga sakyanan. Sige na! Sakay na! Ikaw dong! Ha? Nung, pwede ba nga mo sakay na lang ko din nung mo karga lang ko sa mga pasahero. Kung wakay kwarta, ayaw na lang sakay. Nung, sige na. Sige na. Sige. Sakay na. Asa ka mo na uga? Kung asa mo paingon nung atusag ko. Sige. Ay, ganun mong pataa ka. Diswar ka ba na igikan? Mano nga naglakaw-lakaw ka man? Sige. O ka na, bakante pa ng maong lingkurana, no? Asa ka ako mapadpada ni. Kinahanglan nga, magkapalayuin ko sa aming dapit. Kadaghas mga tao. Lakaw ko dito sa unahan. Ang akong baka. Asag ako mo paingunan nino. Kung saan ka na ako ni. Ang akong pagkaon. Asag ako matulog. Lakaw ko. Anto ko dito sa may plaza. Dito na lang siguro ko magpagabingi pa. Mupadayin ko sa kong paglagaw. Unsa kahay akong kaugmaon na rin napita. Unsa ka. Mubaingon ako dito sa plaza. Gigutong na kay ko. Saan ka na ako ni? Pasok ka ko magitag pagkaon. Daghan na mga tao din sa plaza. Apan, ako, niya, naginusara. Hapit na may bundag ang uwan. Muadto ko dito sa may wedding shed. Dito na isa may kubo. Kung si tawagan na din basta, muadto ko dito. Aron na, dito ko magkapasilong. May bundag na kinangwan. Unsa kaya akong kapalaran na ni Davida? Unsa ka?
Ali na good. Ali ba? Ali. O siya ba? Doon ay lalaki dito, oh. Sagot? Dito, good, oh. Kanang naipayag sa unahan. Hala. Dennis Plaza. Alik na. Mauwa ko, bes. Kasi mauwa ko taon, ali atong duulon. Sagot, ano? Tanon pa. Asa ba? Kana ba, oh, ali. Ali! Sak man, oy. Kadugan mo kayo. Hala, bes. Guwapo, bes. Oh, gwapo lagi. Hala. Hi! Ay, Hello, ano sa pangalan mo, sir? Masingan. Ay, sir, di ako ibata pa na. Sa kano mo yan? Sir, ako? malabot ka ko, sir. Malabot. unsa man yung tuyo? Ay, magkikikala din mo. Makikigala? Oh, okay lang. Kung maghigala mo. Basta ha, dinihin sa kubo-kubo. Kanang, pwede lang nga, dinihin lang sa may manghigda. Ha? Dili na siguro. Mamahadlo ko. O sabi kahalukan ko nga, di ba may mga wakwak. Oy. Mauman. Ay, kadlog niya, oy. Magoy na tayo niya. Magmigwan. Asa kunyugon? Mga unta. Ha? Gutom mo siguro ka, no, di ba? Gutom mo siguro ka. Sige na, kuya na mo. Kaya ano mga unta. Ay, nag-uwa ba? Pero kung higda mo din sa akong higdaan din sa may plaza, murag di sab siguro na mahimo. Sige na, kanaanan na. Kamo, meron ako manangaon, ha? Mauwami ba? Mauwami. Meron mauwaman mo, dapat ako ang mauwaw. Tawad, sir, kasi yung pangalan mo, sir? Ikaw no, ay sir na ginihan. Ako sa kaman ko eh. Ano mag-sir ka man? Bata pa man eh. Ako palambot ka. 16 years old pa ko. 16 years old, pero dako kayo ka pagkatao Ako eh. pagkatao mo, nagkasir na lang ko, eh. Nindot sa lawas, Ako lawas, niya. Hala, ka macho ba? dako siguro, dako. Ha? O sabi na ko? Dako muscles, oh. Kung gusto ka, ubala mo, sige na. Dito last morning house, Dito na lang siguro ko sa payag sa may plaza. ayaw ko eh. Daghang maganda utang mga tao. Base pa unyag, saon ka, huldapon ka. Mausot. Huldapon. Ngawa mo, mahuldap sa ako. Kaya wala mo sa mga kwarta. Ayaw ko Sige na, dyan sa sige na. Kuyog ka dito sa boarding house. Ayaw ko dyan sa... Di ka ba na maunsaon pa? Oman. Oh, Ayaw ko dyan sa dinhi. kaya akong kauban, maas ka ilig na mo. Laka, ay po, Pero ana. dili ka unsaon, ani. Ay, ana, ilaglag mo ko ni mo dayo, oy. Ako naglaglag din mo yung tagka. Ayaw, ana. Sige Saka gagawin mo. Kasi nga ni mo, Si Jericho. Jericho. Wala, Jericho. Jericho. Mapasag na ni Jericho. Gwapo sad. Sige na, uba na mo, ha? Mudiwas ako kaon. Kasi kung nga gigutom ka, o ato na pahipos ni, kung doon ay sobra, ha? Ako dala anak, Brian. O ikaw ba yung tagka? Ako dala anak, ako rin Ako na kayo kagkaon, no? Subuyag ko. Para kang Jericho rin, eh. Asa man yung boarding house din eh? Dali-dali, nga tusunahan, oh. Asa gani ang ninyo? Layo rin na lugar. May sakay na kong sakyanan. Pagkahuman, sakay ko barko. O naabot ako din eh. Sige na. Taan na. Uba na ako, ha? Uba na ako. Kay Aron, makahigda ka na, makatulog ka na. O ikaw ba yun? Ako mo na duha. ha? Ako na duha. Kuyog ta, oy. Ayaw nagkuyog, daw sa kaman. Kuyog ko. Ito na po kasi yung gibuyan. Ha? Ha? Ako nga ba ito sa Jericho dito? Hala ka. Sa ako na boarding house, sa isang boarding house. Sige. Kamu ba day? Bahala mo. Nagkatawalan ko ninyo. Ngun anak gina siya. Sige na, asa? Dito sunahan lagi, parahin pa sa itong paglakaw. Dali-dali. Dinhi ang imong kwarto. Dili ako ablihan ha. Maulaw mo sa ko din eh. Aircon pa. Well, bisita ka good.
Ako jud kang ati Manon. Oh, dinhi ka ha. O, ipahimutan ng imong bag dito sa may lamisa. Kajut lang kay basin ugi, kutasan ka. Oo, ay. Kutasan ko taon nga bago naman ko nag-inom tubig dito sa tugikanan. Layo-layo, besta to katong gibiyahian ba ingon din sa mong boarding house. O pagka human, o miagi patas may mga iskinita. Ang imong kauban, Ako lang, parihang tanga, is to always sad. O katong akong kauban, sa parlo to nagtrabaho. ha? Sa parlor? Oh! Sige lang, kay makaadto na dito ka dito sa parlor. Magkuha sa ko dito, mainom ni mong tubig ha? Or sa gusto ni mo, dahil kung wine dito sa refrigerator. Ayaw. Dili ko mo inom og wine. Kinsa ka to imongan? Ako? Si Edgarda. Ha? Edgarda? Bagay sab sa imo. Abi nimo, buutan ka Edgarda. Buotan gyud. Sige, magkuha sa ako. Mainom ni mo dito sa refrigerator. Ha, juice na lang. Bataak ka. Di ba day ka mo inom? O ka ng mga wine. Di pa ko mo inom. Tuwa na siya. Dako ang lawak. Kinsa kay kong kauban din eh. O katong iyang kauban ka kanina. Tuwa na usab sa iyong boarding house. Diyos ko. Manghinaot ko nga imo kong buligan. Nining akong pagpahilayo sa among tapet. O sa di ha? Wag na ko ilagti oy. Wala ko ilagti bayutang ka. Ikaw no, hugaw lang dyan ka gunahod na. Botan kay ka, no? Ngun ana di ka, botan di kay kasugsaon na panood ka mahilabot ang mga lalaki. Ako ato na, ako taglampor na sa nako to. Oy, binuang ka niya. Nagdiba? Ay, ganin taon pagbuhat yung ginagawa. Wapo kayo niya, tapos pag-ilong niya ang pilot. Ano nagkabawag sa pilot? Oy, Magalagot ikaw kayo. no, imagine ka na sab. Jesus best. Abi ni mo dahil, kung ako ba ito sa akong balay ni Kuyo, na, di kita mabuntagan. Edgarda? Oh, nana bes. May Baka- ano din sa parlor. Tama, wala yung gusto. Nakatultong lagi natin hibes. Ang gitungtulan ako, no? Unsa ka man, uy. Mao ba? Kumusta man mo? Okay ra. Ikaw? Ni anhi ko din kay gibingawan ko dito sa boarding house. Natultulan naman ako ni. Dako ilang balay, no? Dako gyud. Dako. Oh. Hala, dako ay. Okay din sa inyong gitabahuan. Mahimo siguro nga marabaho na lang ko diri. Pwede. Pwede nga barbaho ka lang na this parlor. Mawata ay. Di ba? Di ba, kontrada? Mawata niya. Ay, bata pa kayong trabaho ko. Katawangan ba kay mga karaan kaayo, Encarta, kontrada? Ana jud na. Unya, masaman mo, trabaho ka diri. Kaya akong inang si madam, nga diri ka matrabaho. Ay, dili ka- Oo, bahalog ka dito. Basta, di lang ko makahimo nga bugat sa inyong pagpuyo. Ilabag na kanimo, Tita Edgarda. Bata pa ba kayo na bis magpagtrabaho? Basta, tabangin na lang ko ninyo. Sige na mag-inom ta. Ganyan sa ako boarding house. Ikaw na sa Conrada. Ako na. Ikaw na sa inom, Kasi mga hugog mo ha. Di na mo boy. Ano na may ani. Sanay na mi gyud. Kami na mag-inom din hiya tapos sa gabi dyan na basta kami ran duha sa silingaw. Inom noon din ha? Inom Jericho. Inom na ano ka? Kasi mo. Sige, dawata Tigil ikaw, inom na. Tagayan ka ha? No, dili ko mo inom. Sige na, inom na. Inom na. Inom na, ang sa magkaoy. Ate pag gila siya pero unya ang talikod na mo. Ako na ginarte. Siguro sa sunod nga mga buwan,
Pwede na ko nga mo inom. Sige na, inom na. Kadyot lang. Magpatugtog ko music, ha? Nanindot kay music si Igay Sige na. Inom na. Inom na, oy. Dili ko mainom. Inom na, Jericho. Takot sarap na siya maghagdan o inom. Sige. Inom na ba? Mga usalan siguro katagay. Inom na, basta isa. Basta kainom ng kagod. Hospital lang ba? Sige, tagayan ti ka, ha? Liyan. Sige, inom na. Sige. Ako na yun doon. Di ba? Wala Nindot tayo. Tayo paminaw. Nindot kayo, John. Ora man kong dalipong. Mura di kong dalipong. Ay ka naglihok din, ha? Kunrada, time na karon na. Atong himu ka ng atong sabot, di ba? Ako lang una. Ikaw ta. Ako'y muuna. Ako muuna. Ang sa kaman, Ako boy. ba? Ako'y mu... Hala, Kasi may gusto ni mo, ako ha? Mag-away ta. Ako si sa pantalon. Ako hubol. Ako lang hubol sa pantalon. Hubol sa pantalon. Ako. Allah. Sige mo na ko. Day. Grabe, day. Allah. Sige mo na ko. Day. Buhi ko. Day. Buhi ko. Anong inyo kong gihugasan? Ha? Kanindot sa ibulawans. Matso kayo. Buhi ko ninyo. Dito ka sa taas. Ay ko ninyo kabuha-buhi. Hoy! Balik din here! Balik! Tanaw mo na ka-ipso na hinuon. Dagat. Imo ito paghigtang mo niya. Hala. Ako karon. Na, ayaw na lang. Basta ipapulis pa ta. Yung sa kamanoy. Hindi. Inabot ako Ano nimo. yung sang gibuhian? Kung mahawiri. Imo man. Kaikyas na lang hinuon. Hala ka, best friend. Hala ba, basi musundok sa pulis ba? Da, dito mo sumbong. Wati mga kapit din he. Ako nagdahong nga. Ila akong buhata niya to. Wala ako nagdahong nga. Ila akong amungan. Kaingon kong nga buutan sila. Apa na? Mga hayop di ay. Ila akong giamong-amungan. Di nila ko magpalabay sa kagabiyo na. Di nila ko. Ano mo yung skinita? Ug papuna. Manipala na sa ko. Asa na sa kahako ani paingon. And now, ladies and gentlemen, our new dancer,
Mukuyog ka sa amo. Ha? Asa na bit? Sa among lugar, sa among probinsya. Basin og magagusto ka dito. Gusto ka man ka nga magbago sa imong kinabuhi. Oh, kung imo ko matabangan, Joy, muuban ko nimo. Gusto ko magpatayo. Bisag unsa na ko paningkamot. Bisag unsa ng mga trabaho akong isudlan na panwa ko ng palambuso na. Wow! Manginaot ko nga. Makauyon ka rin sa among lugar. Nindutin eh. Mga tingog sa langgam ang imong madungog. Nandun sa bang view. Ma-enjoy siguro ko din eh. Basinog ang imong hinigugmaan ng inyong lugar. Wala ka hinigugma. Ako, nasasama ni mo nga nagtrabaho sa club. Magpatunog hinigugma. Dili na siguro. Wala ni lalaki nga mo seryoso na ako. Wala na. Joy, nagmalibayon ko nga niya ka, uban ka na ako. Ug basin sa imong kililana. Magmalibayon ako. Joy, kanang lalaki nga imong kauban din eh. Gisultihan na ba nimo sa tanan? Wala pa ma. Kinahanglan nga mo siya sultihan. Kinahanglan mahibalo siya. Di ba nagkarelasyon na kamo? Oo. Adunay kami relasyon ma. Sultihi siya. Sultihi siya. Nga adunay kay mga anak. Ma, di pa siguro panahon karon nga ako si sultihan. Basta no pagkalitan siya. Basig di niya padawat ang tanan. Bosa, dawato na lang nimo ang tanan. Dawato na nimo nga wala na si Joy. Kana nga sikrito ang wala niya gisulti nga na kanimo. Sayang ang tanan. Nahigugma ko kang Joy. Pag nga nung ingon na nahita mo. Nga naman. Kuya Romy, ingon ni Adto ang mga panghitabo sa akong kinabuhi. Bibiya usab ako sa lugar nga din namugna ang among love story ni Joy. Iyang gilinong na ko ang tanan. Nga doon na din siya ay mga anak o gano'n na siya ibana. Ang ako lang nahibaw ang nagtrabaho siya sa club. Niuban ko niya nga puno sa paglaom. Nga pinaagi niya baka mugna ko sa kapamilya. Sayo-sayo yun ko nga naminyo, Kuya Romy. Human kang Joy, diin kami nag-live-in, na-meet na ko ang babae nga taga Plaridel, Misamis Occidental. O karon ni kami nag-uwan. Daghang salamat sa inyong paghatag pagkagalini kong tampo. Ang inyong sender, Jericho, Plaridel, Misamis Occidental.